Ako si During, main laki sa boxing. Dool mga vampira! Hutdon tamog kulata, hangtod namang lugpad inyong mga kaspa! Ako si Joaquin, isog pa sa sigpin. Hala, doon! Talang nagbikinsay, maluka pa! Hunong mga kagwang! Higala, ayaw silang tagda. Kay mga yabag silang duha. Wala mo ba? O, kita? Yabag yan! Sa may problema ni mo, Pioy? Sige, magagabot niya. Gamay ra oy. Ya, siyam lang kapaya. Kung anak magminyo pre. Problema din na magminyo. Mo bitawan tang hunahunan ako, ikaw nang tayo kung paludon sa kasal kay. Ha? Ngano Ako mo? mo paludhon kasal, pre. Wa ka mayabag, pre. Mulapos-lapos gani ko nimo, paludhon pa ko nimo sa kasal. Di man ko katihik mo hatag og regalo, may nalang dato may insurance kong anak. O sa may insurance, Kalimot ni ko kahaglay ka pre. inakin siya may minyuan si mong anak, pre. Katong inyong silingan dito. Katong amahan na katong way uwang upaw pod. Oh, mao to pre. Pero ang nakapait, murag di gito mo sugot amayan. Kontrahan may nun akong anak noon. Tingin to musugot, pre. Kay duha na silang upaw silang bay. Pre, pamilya na, pre. No, Ang nga kapait yun, anak, yun tinuod, pre. Ang nakalisod, anak. Kaya unsa man to, hangol man to. Hangol kwarta. Ha? mao sad. Mangita yun to siya. Na naay dakong trabaho. Na ay daghang money. Money, men. Oh. Sibaw ka sa imong buhaton, pre. Ha? Pasaligi ng amahanan ng babae. Ingna, na may mo abot ni mong kwarta. Eh, pag makuha na to ng kwarta na to sa luto, tagaan man ka na kuha na. Kaya ka di, to no? isaad, hasta ng imong anak tagaan ko nagpuhunan para negosyo. Sakto di ka pre. Di ba? Halata ba? Sabo na pre. May punto ka pre, sakto pre. Sakto di ay. Saligan ako sila. Bugu agin ako pre. Bright na, bright. Hindi ka na pre. Sa nilawasa, sang nisudlan ako. Ay, mura bakante man eh. Gaan kay pre. Mura ko isuod. Pasabi lang ko, daw lang. Hangin ang biling ako ko. Pasabi lang ko daw na masige ko ganun nila. Mag-unsa pa makadinhi, oy? Nabaw na makasakong tuwag sa imong hangyo, ang driver ka? Pasabi lang ko ko. Total. Dinsa ko masok ko ba kung imong balibaran? Nahanad naman ko anak. Sige lang kong hangyo, sige silang balibar. Ano na mo? Dili man ti kadilian ba? Pero ayaw lang ko sa lihig balik-balik ka na imong hangyo. Unya, mag-isulti na po ka na ko. O mahimo, pero ayaw na si balik-balik. Kapoy kay paminaw. Sige, sugod na lang ko anak. Pero kung sinama siya ako inom, okay. Bahala nimo. Ay, namas Carmela. Nakam to. Piyaan na ko. Kastil lang din yung bayhana. Huwag girespitar. Carmela! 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 Suman ma. Nausa ka ba? Wala kay bawa na sisi? Ikaw man. Unya, nana imong gibiyaan dito. Wala man yung matubanga. Kumano naman ni magsulti sa iyang tuyo? Asa pa may among panagsultihan? Marikara? Huwag yun ka kasabo sa tuyo niyo singanan mo. Nakasabot man ba, oy? Mag-driver.
Gawas pa, ana. Doon na pa'y lain. Gusto pa man di ay. Nakagusto lagi na susin mo. Busa, ato ba nga? Nga naman, oy. Pangutana lang gihapon. Giing na natin ka, nakagusto susin mo. Buot, mga sawa. Mga sawa? Nakalimot siya nga milyo na ko? Naunsa, taong ka, eh. Biyuda naman ka. Pwede na ka maminduglain. Mao na iyang tuyo ni Jose. Mauna, may katarungan na siya. Ulit tao man. Oo, mao na ma. Ikaw lang sulti ni Jose. Nawa siya'y makuha, anak. Nag-usik lang siya sa panahon. Kaya ako, nisaan na di ko sa akong bana. Isang patay na siya. Di na ko siya ilisan. Huwag magkapuni niya, ma. Diin mo na ni mo muna na. Hoy, patay na tong tao. Patay na si Joaquin. Ayaw na napapuya si Muna-Huna. Basta ma, mauna akong maruganan. Kung huwag makausap, anak. Hoy, Diyos, iha. Bata pa ka. Taga-iglugway mo Muna-Huna. Mangita, may Diyos nga. Maminyo pa ka. Ay, gusikay mong kaanyag. Oh, tanawag ko ng pamayon. Makakita pa ka. Huwag naa si Jose. Anda mong tagana. Basta nakapanumpa na ko, Joaquin, ma. Nakapanumpa na ko niya na siya ang una o katapusan kong higugma. Huwag na'y lain. Kapoy ba? Mamauwi tayo sa ligaw wa kay singot. So, na tao ko, samang kaway. Mamauwi ta. Okay, no? Tao ka, pre. Tao. Tako'y pangutana ni mo, pre. Asam na po yun ang unggoy, pre. Sulusong. Ang ano na, ama ka diha. Saan ka dito? Naway kita yung duha kuyo. Oh, Kalimot ka. oy, nindot na na ay unggoy dodoha ang kuyo ko. Lisod na kay pangitao ng unggoy ro panahon na. Oo, okay unggoy ko. Pero maduha sa unggoy, ang gorilla ba? Kanindot na. Sakto po na. Hindi kita magbuwag, pre. Gorilla ko unggoy. Ay lang ko apila-pilagoy. Uy, Saba mo eh. unsa mataan eh? Dili lang ka, pre. Ako nila sa mga dool naman lang. Di lang ka mo eh. Uy, asam ka? Adto na ka sa inyo ha? Uli ko sa masawa, human, dito ko sa mga bata, anak ako. Nga, dili ka pahaton ako. Di lang ka, dool na lang kayo. Gimingaw ko sa masawa. Ay, sigara. Ang giningnaw nga. Nanakag. Uy, Oh, kanang naw nga daghan ginas carbon pre. 3 piso ro na. sakita sa Dapat gani duha ka dako ana. Kanang naw nga. Duha ka dako. Oh, kana day pampahid sa kun, kanang itom kayo. Mao man na. Kani bitaw pre. Oh. Para di mo mag-away ni mong asawa, pasabtag yung nagmaayo. Ina kay misyon. Ha? Mission. Mission. Dili impossible. Mission na accomplish. James Bond. Oh, mao na sila. Tayo Bubolo sa si to. Bububu. Oh, pre, alisa balik. Ha? Na importante ko sulti. Ayaw kalim dito kung ingon nimo ha. Imo atong suwat. Oh. Ha? Tama, day. Aron mapirma na to. Ha? Importante kay to. Kay haron mo onay kamatuoran na amigo jud ta. Oo. Karon pre. Mo na akong lihokon karon. Mo na akong lihokon ni kabot ako sa balay. Aron madaan ako ni maugma. Sakto kayo, haron mapirmahan din ako. Sakto din. Mao ba na ingon pre nga. Butang ang tamla. Tiin sa itik. Mao na. Pariharam na, kuris-kuris na, mao na akong pirma. Ngita. Kay bawa na sila dito. Sige na, ato na dito. Itik ng itik. Siguraduhan na, sige itik, atuhan na dito. Atay mo asawa, nagpaabot na. Alam na, labayon kag itik ron. Hoy, kanang imong asawa, palamiin na. Dilo pre. Tulumi! Tulumi! Uy, ay. Uy, diin man taong kadong. Uy, nagtagbog ko pangita ni mo. Ay, sagod, ay. Isig pangita. Pasagbi lang ko sa mga lakaw ko. Ano man?
Naku, importante lang yung tuyo. Pasagdi lang ko sa lakaw. Muli, nalitaw ko. Pero, ano man do? Ano yung aniun mo ko nimo? Abi nimo nalipay man gani ko nga, nabuhi ka niya. Aron, tanaw na ko, muragwa mo ko si una-una eh. Sus, una-una ba? Paminaw ba? Paminaw. Paminaw lagi. Naminaw bitaw ko. Nana ko'y misyon. Kasabot kag misyon. Misyon? Oo. Unsa man nga misyon? Basta misyon eh. Ay napangutig-kutigod. Sabta lang ko sa mga lakaw. Tapos, saan ba yan? Ay, kasabot ka ba kung sa misyon? Oh, kasabot man ko. Kana man kang tig-kampanya aron mutipon sa ilang relihiyon. Mama ka na. Dili oy. Mo na sa itaong gisugo. Messenger ba? Sa Bisaya pa ng messenger. Tigpatanto. Ano, mapiki ka. Messenger? Oo, ano. Ako sa gisugo kong tao. Munang na ako'y misyon. Ano na siya? Kinsa may nagsugo nimo? Ang akong angel nga magbalantay. Nya, hain man na siya ron. Lara na siya sa dool. Di na ito makita. Nyag ako na siya supakon. Suko ginasin ako. Pero matuman na yan, gimando ko na ko. Muhatag na siya na itong kabuluhanan. Mao na siya. Unsa may ang gisugo nimo? Pangitaon ko sa singsing. Singsing, oh, singsing nga engkantada. Kaya kung makitaan ko na to, mangayo ko ng dagang kwarta. Lagmit, mabulaan pa tayo. Ikaw, madato na ka. Ay paragod. Unsa to? Ang nagsugo nimo ang anghel magbalantay. Oo, na. Buotan eh. Buotan kayo. Mamparkadista kayo. Hingamigo, hingatag. May buotan. Nya unsa man na siya? Babay? Guwapa? Dilay, laki. Muna gisugo na ko. Kapangita ang singsing niya. Makitaan to. Ang nakagdagang kwarta. Malagmit, mabahinan pata niya. Munang pasagdi lang ko sa kong lakaw, ha? Sabta lang ko umuti. Muna ka-importante akong lakaw. Dato na ko niya ta. Daya sa daw na eh. Magsikilan di kag lakaw. Bebiyaan lang di ko nimo. Kinahanglan maging mulakaw ko dahil. Ako man dito pangitaon. Hindi ko kay diya ito nga makitaan to. Nang ikaw, ikaguol. Doon na, sabi ako ganyan ko. Tinggal labad naman yung kong ulo eh. Dakay, lain na sa daan na eh. Eh, mo ba na lang kung kunin mo bisag asa ka? Tabangan di ka pangitag sing-sing sige na. Gina ba? Di lagi tao na mahimo eh. Naunsa man tao ka. Kay makabaw ng angil na ko nga. Adunay lang yung tao makabalo. Suko niya na nako. Nga naman, di ka ganan mo tabang kung pangita sing-sing di ay. Di lagi daw naunsa man tao ka. Basta tumana lang ko. Dili lang ka sa balay. Muli lang ko. Gamay na lang panahon na pag-antos ano. Yeah. Yung pahuway ko. Sakit akong hawak. Bantay lagi unsa na imong giingong anghel magbalantay lagi. Bugnoon gid lagi na nako makaila-ila na nako bantay lang gid na. Bubog kag Oh, angil. oh, kung magbinuang ka. O di. Dala ato taas dali. Unsa man to? Ay dagay bawo na ka. Tara. Nay angil dia. Butito, asa man ka? Adtunta ko sa inyo. Na naman. Ingon si Manoy, sugot ba ko na ka nga pamayan kaniya ugma? Ha? Mamay siya? Hugot! Gusto man siya nga mga sawa na ni Mugod. Kunya, ako sa gusto sa go kay aron adto na ka magpuyo sa mua. Sige na nang. Sugot na, kay desidido na sa kito si Manoy. Ugma dayon? Ulagi, ay lang paglakaw. Hala, uy. Ikaw nang, gusto mo kaani mo si Manoy. Nagkalabihan na yung mga mo. Gusto lagi. Pero di usa karon dayon, uy.
Karon dayon nang. Puminyo na mo. Da, uy. Suko magud si tatay. Ang iyo na natog mga yunang. Sige na. Para makapraktis sa konsulte. Ha? Kisa may matubang ni tatay. Ako si Manoy. Kamu ni Manoy mo ang matubang ni tatay? O lagi. Kaya nga naman ay. Pastilan. Sige na na. Masugot lagi na si tatay ni mo. Ayun lang na mo pagsulti. Sige, pero dahil lang yung pagsulti si tatay, ha? Kung masuko gani siya, ang amin lang ninyo. Tabang na pagsulti niya. Sige na nga. Lagi. Pero, hinahinaya lang din yung paghangi ni tatay. Oo nang. Ako sasabuton si Manoy. Yan eh. Asa man na ni Magad ah? Ako yung regalo. Regalo ni kinsa man? Sa kong amigo. Itong angil magbalantay ba? Katong gingon ako naman. Kahapon ra ba? Imo ra ba kung gikatulgan, naligo lang tagka dilo. Nakaroon ni mo na sa kumbiyaan. Hindi sa ko gunahan mo maligo. Mulakaw sa ko. Mulakaw. Ilang kagod. Kagulan ng lakaw-lakaw ko para magyapon ng stondo ha. Sa tuwam ng kaugmaon. Kaun sabi ka. Dili lang ka. Ha? Buti mo eh. Kaligo lang usap. Wa bitaw ko. Magsige na lang ako kaligo. Pag ibaw eh, masagawa mo sa ko ligo-ligo. Ihatod ko ni dito. Ha? Lahi na gyud kay katulong mi eh. Ano gyud kay pagmahal na ako. Unsa ang taong kabaya? Nagilak-hilak sa masanong kayo, kaligo ra ka. Oh, inyo ka na yung istorya nga wala pagmal. Kalimot naman di ka. Suma sa una baya, ako'y tigluto ni magsudaan, magpaluto ka na kong itlog. Ikay mo kaon sa pugak, ikay mo kaon sa langit-langit. Suma ako ati paka. 14 tagong kuma. Nya mo ingon kagwa tagapanggaa. No, sama ka. Ang bilain naman kay karon be. Ang kulit naman lang ka mo, biya naman lang ka. Mura naman lang kugwa nimo. Naa kay. Iilis ba tagas pato? Sama ka. Balik bitaw ko. Para magyapon itong kaugmaon. Ay ko nagkalinti. Para ninakaw kong lakaw. Madato-dato ta sa Switzerland. Na. Lagda. Utong tanang kulon. Kaotan po kapungko. Ano ba? Katawa ba? Sa magkagi-seryoso menon mo. Nya, dili lang kagayaton ko niya. Yung regalo gyapon kag itik sa mga amigo. Natural man na siya. Aron mo salig na siya mayo. Kwartong sudlanan dito sa tinta ko. Natusog ko. Saan ni mo tinta? Magbuhat may kasulatan sa among kwan. Among mga lakaw. Kuha lang to kwarto dito sa ko. Dili. Yung lakaw na ko. Kung tabayo ito ng bato. Tananoy. Nangayan na ni mo na eh. Dila na diyan eh. Asa man ta? Adto mong katala ng Arlin. Mamay mong kata. Dali na kay gawat na turon sinang Arlin. Pare ay, pagkuhat ya ay. Pura magikay mamay. Wato na to sa Tulome. I-share ba yung mga tubang ni Bado? May binatumari. Udto naman ron. Kita na lang na eh. Di lagi mahimong kita dong. Sikmaton na yun ta. Ya, di na ba kakasustinir mo? Daga na ba kadayon? Ay di, lagi. Ato lang hinahinayon. Tuwa bitaw sinang Arlin. Mutabang man to siya. Basta di lang kuno ta mangisog. Di lagi mahimo dong. Nahibaw na bitaw kas kinaiya itong Bado. Tig mapakan ta. Kanang imo kinaiya ni ba? Kadukadlok. Di jud ka makapangasawa na. Naunsa biya ka eh. Dali na na yun. Di lagi tayo magdali lagi. Wara ba ita kung taong matubang na to dito? Ako di ay.
Musulti ko. Pero mutabang sa ka. Sabar ya eh. Mura na ba kagdakong tao? Ay, sa'yo na lagi kay na. Ayun lang na to pagsulti. Sayon. Mura gid kag correct eh. Ang mga tubang ta dito. Mao ka musulti. Unsa mo mo pagsulti be? Mao mong gato yung mong gitudlo. Noy, alia si alimuko na ang bungal. Buot mangayo sa kamot ni Punay. Ato silang sabungon. Tanaw na tog di pa mo sana. Sabar ya eh. Binuang na to ako gisulti rin mo. Ayaw na, bati na. O mong gato noy. Di lagi, binuang na to gisulti na ko rin mo. O mong koy. Tigilig at sahon na ibado. Ang sige na eh. Ikaw na lang sulti. Sayon mong haparan mo. Yan eh, kadura. Mahimo magmusulti ka dong, pero ino lang ko di mo sa ibado. Ibado, sugot na lang nga magminyo sila. Aron doon na ko'y kuyog sa amo ah. Ano ko? O sige na eh. Ato na. Mao na gid ni? Pagilis ka. Pulpaan mo ko dong. Pagilis ko ha? Pagilis ko. Mao na magiga na eh. Sige, pus lang pa. Noy, pun noy. Nani noy ay. Inday kong pinalangga. Sugta na itaon ko. Para kung kasing-kasing, mawala ang hangga. Pun noy. Kaya kasi hanggaon dong. Na ah. Ay, pagkano ko mo, naparusa kang bato anak. Pre, ara itik. Anak itik. Oh, Na napoy tinta. ayo na. Napoy tinta. Ato tang tao na si Bert, pre, ha? Ano man? Para makakuputan ng itik. Naunsa biya ka. Makahimo na ko na pre. Ha? No na ako lawas no na kung pagkatao. Makahikam. Okay, no. Kag man to. Ketoy ko na kamao ko. Ano? Sa man tani Sige, ko. tataglugan. Asa na to na. Ano? Are. Sige. Sige, pre. Tuslob na, pre. Tos. Igliyok ba igliyok? Oh, itamla diri, pre. Tamla. Kana. Astang ninduta, pre. Oh, okay. Kana, pre. Ligo na kay kong kumitin. Una, makasud lagi kas bahay na mga ni. Di lagi yung kalali sa kung ugangan mo. Mauna na pirma na ko. Muna nang Mauna na. Lain na sa nang agiha pre. Ang saom ni mo, pre. Maormay akong style ko sa pagpirma. Agwantahon na na. Asa man ka. Ebidensya man na to. Ligon kayo na. Ha? Ikaw ang dali pre. Oh, ayaw sa pre. Kay dili naman na to ay uli na sa imong gikawatan na hindi mo gimo na gihuman. Kuni kawat oy. Gihuman mo lagi. Sabi sige na. Anto na to. Oh, ang papel mo. Imo lang biyaan. Di ba burag ya tug patay dito? Okay ba? Wapo kay ka noy. Okay, wacha ka diyan. Ha? Pagwapo ba? Okay ba? Di ba mo? Si Hitler noy. Sa balik, parang Ika ta burag bakasi tanaw na ito. Okay ba? Okay na. Oh? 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 Eh, ano kaya? Kumara ka ko. Oto-oto, kaparos ko. O, naman, mangisog ni kita. Dili ka manisog. Maginahinay lang ta. Mauligi, pasabot ako ba? Mangisog ka ba? Kana mukurso ta ba? Ya, okay. Kulbaan mo ko dong? Ay, kulba na eh. Inom tubig mo. Ha? Wala yung mga kulba. Baso. Ay. Ano ka inom? Ayun, ipuson ta ning halidi. Kaya makawat mo niya ni. Ha? Okay na? Tama. Mati na bitaw dong? Ha? Okay na? Halo. Lilin. Iya nami. Kauntas tatay. Kana mayo ang buot. Oh, way buot. May man siguro kay saya mo ito nakatong gabi. Nani? Nang, masulod namin na nga. Mura, mura mag-ikaw yung mga sawa.
Karon na. Kung meron ka pasudlon, hindi ko magkaon ni tatay, ha? Oo. Unsa man ang madugay pa na siya. Hapit na to eh. Gani haram to gakaon. Naandam ng day mo. Aw, andam na kayo. Kanihara. Aski ko, andam na kayo. Andam na ko nang. Ako'y unang matubang sa tatay mo. Partial ba? Pagdungan lang niya mo. Tawgon lang tamo kung mutan na si tatay kung sa'y tuyo ninyo. Nga ingnon lang nako nga makikamigo ra mo. Okay na. Dili sa mo ha? Oo. Man na katay? Gawar. Puyo ka. Mana ka day? Tatay bisita tay. Sa bisita. Kisa man sakit ato, nga bisitahan ka. Ha? Si Potpot ug si Kiko. Sa bisita. Bisita na, di na bisita. Saan kayo na nila? Ha? Tatay sad uy. Makig-amigo ra gud. Ha? Haman sila. Haman sila. Haman sila. Ha? Bebe, tumang! Haman! Haman! Tay. Ay, may buntag. Murag ka paulihan ka nagkos niya. Nagkos mo dali. Ha? Mga kahoy para isugnot. Ano mo mga hoy dali? Ano sa pagtuloy mo ako malay? Lasang? Kaya mo mga hoy dali? Ha? Suroy lang gud minay. Ito, utusan ka na. Mura ka. Tunsun ka noon ron. So, ala na. Sige, panuloy mo na. Suroy! Suray ka. Ara na may sulod sa inyong balay noy. Mamili pa dyan ka! Diya! Asa na? Wa man ako mawani akong sala. Ano na mo ganan? Tatay saboy. Ang gusto nila ni Kiko ug ni Potpot adto mo sa sulod bagi sa istorya niya. Ikaw ba? Ngano ikaw magimangitay rason? Nga gusto man na ano sa atong playground. Ngano ikaw mag sa sala? May sulti sila ni Mutay. Halika Kiko, Potpot, manuta. Ha? Sama niya? May gulong po. Murag yung mga utok-utok. Sinaw lang sa nina. Sana na! Halika, atubangan sila tay. Tubang ikaw, tubang. Kaya mo na bisita. Di ko makikitubang ang mga tawhana. Ikaw man lang tuyo tay. Ha? Di ko! Tay sad uy. Ginagot tay. Di lang ko makikitubang ng mga naunga. Di ko makikatubang ng mga naunga. Si Kiko man ang Ikaw, tubang! Ginagot. You have to wait face to face there. Ay ginagot. Ha? Atubangan lang guna sila kay naman sa tuyo nimo. Di ko gusto makikitubang ng mga taong mga kurakol. Tatay baya, mga tao sad na sila tay. Atubangan sila tay. Ikaw ba ito anak? Di man ako. Ngano ako man matubang? Anak, ha? Ikaw lagi tay. Ikaw lagi tay. Ikaw! Tay, respetar lang good. Hindi. Sabay tuyo na. Di tuyo. Si Kiko ang dunay tuyo ni Mutay. Si Kiko na. Si Putputay. Ang butang ni Putput. Basta ko naibawaan, si Kiko man ang may tuyo nimo. Kung sa may tuyo anak, sige hindi ko. Ha? Kung sa tuyo anak? Si tuyo! Ha? Noy! Aniha si Alimuko na ambungan na ngayon sa kamot ni Punay. Ato silang sabungon. Atong tanawon kung di ba sila magsanay. Unsa? Unsa man ni inyo? Pamay ni inyo? Ha? Sad, uy! Hoy, pamati mo ha? Sige si Arlen. Dili na ako paminyo ninyo. Angay naman na silang ipakasal, Noy. Siya ay, Pascal. Siya ba? Ikaw sa mga tubang rakit akong tao da. Di ko puso. Makinig may babanas akong anak. Sabak! Pagkukuhan pa. Panaluoy pang naong maragod. Maragod. Timos. Noy. Ay lang gud kasuko na ko, Noy. Unsa man imong gidili ka nako? Nagwapo man sab ko sama nimo. Daw bulalakaw. Kun bula, naglakaw-lakaw. Bulalakaw.
Ihatag mo lang si Arlene kanako, Noy. Ug akong isaad ko kanimo nga dili ko siya guaguon. Nalipayon ko siya. Hatagan ko siya sa tanan nga dili mahatag sa uban. Higugmaon ko siya, hatagan ko siya sa tanan. O panggaon ko siya, dili ko siya palabhon og labaw sa tanan. Dili ko siya palungagon. Wa may bugas. Wa may bugas. Oy, bisag kung sa kanay mong ibalat mo na ako. Di ko musugot nga ikaw mabanan na ako, anak! Sabot ka! Ay, subangan ng kon. Ligo na kayo ni pre. Mo gini mong agi pre. Kabaya kung panaway ko. Mao na, dada na dito, ipakita na nila. Kaya mao na imong pasis ito, rom kasud gawas kasbay. Ligo na ni. Ngapay, firma. Ganong, Taway biya. ganong itik mi sila pre. Ako mo akong nandan, magbuot ka. Amigas ato eh. Sige, ana lang amigas. Oh. Kana, ipakita na dito. O niya, amigaha daan po si Carmela. Aron tudluan ka kung asa itong ibutang tong karsoni sa naitiket sa luto. Palaminit ko ni dadao mo na ni Pirme. Ang imo na ipalapida. Kung imo na ipalapida, di purti bukata, imo na dun. Ipalaminit yun na. Muro tags-moist. Ay, problema pre. Paningkamutam sa ginako nang makuha to na tuloy na. Makapay mo sa tato. Yung kwartaha to. Ikaw buti yun. Magkakaon ako sa inyo ha. Sud gawas ko. O niya, di man ha. Ato rananduha na sikreto sa atong ticket ha. Ay paybawa bisang kinsa kay kung makaibaw tong way uwaw na kung ugangan. Diskuido. Sila may magpahimosa na kay gusto ra ba ato kato akong driver na si Jose. Miskin si Carmela ato lang yung taguan pre. Party ticket. Mao lagi basta ato rananduhan sikreto. Okay, promise me, promise. Anong pa? Sige, matay ba na silingan mo pre? Oh, i-appeal to kung way uwang ugangan. Dumot sige kay. Nya, madol lang ko sa inyo ha. Oh, anto na lang dito kay aron makuha na dahil na mo ang ticket na to. Bugbuwag ta. Dili na ka. Pag-amping dia ha. Narabi na ka Oh. series dia. Pagklaro din na ha. Si panigurog yun. Tapakuha ni mo ticket ha. Okay. Pre, asa ka? Ato may lawakin. Nagduda dyan ko ninyo da. Nga naamoy na kong negosyo. Negosyo ka nindo tunda. Wala. Sama ka eh. Wagod taon. Klaro, kaya nga diskarte. Pag naagin mo negosyo da nga, dako kayong kwarta da. Gagpatak ka naman lang ka eh. Ay, klaro kaya na mo ay. Ilong pa ka na po. Bao ko na. Kung na mo'y mga diskarte nga pagwarta. Nakadiferensya lang nimo. Jadi ko nimo papilon. Total, di mo ko mga yug dako ba? Sa kinyo lang ko bahin na gamay. Okay ra na ko eh. Unsa man ka? Wa man kay utang kabubuton. Di pasulti ka sa tao nga minatay para mabuhi kag balik. Ya karon imo kong inganaon. Lumuy-buy naman kang bayo. Unsa man lang yung pangayoon? Kaya unsa man yung pangayoon? Bisa kwarta. O bandi ba? Amura man say magbahin-bahin. Ako di jud ko ninyo i-appeal. Di mo ka magunahon na nga saod na. So sa nangagi ako bi nagtabang nimo nga mga anak ka. Kuyog ka? Kuyog. Pero bahala ka sa buhay mo ha. Pero, uy, ayaw pang ilabot kung sa buhaton ako ha. Stipot lang ka, dili lang ka sa kong kilid. Okay ka? Oh, di ko mangilabot. Ana ba? Di kay inyo kong dayon-dayon. Total di mo ko mangilabot na inyong mga negosyo diya basta kay nali ako ah. Advance, di dawan mo kuno na. Kini akong lakaw, dili ni kwarta. Iyog ko, ilara. Kato sa Sir Joaquin, kailag yung kwato sa buhay pa to. Hako kitong bandi, naong kitong sapi. Sabanas ka na eh. Tana, Asa ba ta? kuyog ka ka. Amo kuyog ko, asa lagi ta? Manakay ng trisikan. Trisikan. Ako, pasakyo ni mo trisikan, nalimot ka, nakagman ko. Tanay, kapag sa paan mo. Sunod lang, kuyog ka di. Ang tanang. Na diya. Bra.
Kung si Jose ba mo ano kay ayaw kasunda diha sa sala ha. Dito lang sa gawas. Dito lang. Ano, suko, mayroon ako dahil. Di man kag tanan ako'y panulti iya ko singhagan. Naningkad siya mo? Put lang ito niya ay. Indangat ko nga ako nang ingon. Ikaw? Kanang saan man na to na sinang masyang, iya man to pasudlon. Sekali lagi sa mama eh. Ato adito, sugata. Ina gisakitan ko sa ngipon. Ha? Oops, asa man ka? Ani? Suroy, huwag ka. Diha lang ka. Di makatubang si Day Carmela karon. No, di ko pasudlon. Ay lang lagi yung sige, gisakitan sa ngipon. Si Namasyang, sila ko pasultihan. Ay lang good, ay lang, ana lang ka. Ako lay adto ni nang masyang good. Ako lay maingon na aka dinhi. Naudsam ka bitaw eh. Tayo na lang lagi, gay utok ni mo ay wa kita ng sahog oh, bago pa nagilang pasukan. Ugaw wiki kag ting sapatos mo ay. Pag pinagpuha, gilasilas lang ka. Huwag ka kibaw, mausap ko sa sakop sa panimalay din eh. Sa kaniadto pang naa pa si Sir Joaquin. Karon wan aman. Na football naman ka. Spaon ka ron? Sa paa! Samot yung gadi ka suhod din ko imo ko sa paon. Maghinilas ka, murag kinsa. Unsa man na bitya? Saba man kay ka. Na! Hilas kayo! Di ko niya pasunod, ari na ko niya pawaton. Ang angasan nang bago pa man nalimpyo ang sahog. Yan ingon si Inday Carmela na di pa sudlan og bisita. Nalimot ka bitya? Nalimot ka ni Jose? Wala, si Jose bitaw na kadong gipar out ni Sir Joaquin. Wa na siya para utan ni Joaquin. Way magbuot din ni kinsa kung pasudlon. Ha? Way magbuot. Ayog babag-babag kung bisita diri si Jose. O kani timan ni ha? Si Jose, pwede ni sa makasud gawas din ni atong bahay. Kasabot ka? Nong ani? Pantel ka bitya ha? Tag-iya pa ganito. Ikaw po naman, pantel ako. Kiro kanimo. Sa gwapo na. Nagkagusto man dito siya. May paksila na nagkadayong duha. Bagay mo silang duha. Dili lang ka. Wata ko ka dito, masugod ko ka dito. Ano hera ta? Mag-unsam ta din eh. Paabot lang gud. Basta, dili man importante kung tuyo ka dito. Kaya ko, Paabot may kuyog ta, di bitaw ko na sila kakita na ko. Ni ana man nagisad ka. panday ka nang di alagi ko kay itong kuhan ba ang karsonis lagi. Ito yun, tanak ko. Karsonis. Na, isa ko yung ginaglagot dito sinang masyang ni mo. Baka ako rabag ka. Yati, bakakon ko. Asam na siya, patubang ako nun ako. Bakakon. Nagdani ako kamaturan, bakakon. Muna siya. Oo, eh. Si Sir Joaquin ang nagsuwat, ani? Oo, natural. 100% siya gasuwat, ana. Sawap pa siya namatay. Oh, buwat sa oh. Dali dito. Uy, usam na to sunisay mong gipangita. Sabi kawakin, uy. Iyan, pasaga. Hoy! Nabuang na ka din ha. Nagsige na magkagyaw-yaw din ha. Ikaw naman usap. Nabuang mo to ha. Nagyaw-yaw rin siya usap. Uy, unsam yun ang importante ka sunisa. Naiyam yun ang ipapangita ni mo. Basta, gipapakita, ginaniya. Ako man, saan ba ito niya? Nadinan to niya masulog, kay kaag naging siya. Sabi ka, basig na dito las-las ang bilahan. Kasigsagan. Oh, las-las na mo yung bilang, iyab dyan ipapangita ni mo. Basig hilig kay mga gamit ng mga ampinganan kayo. Ano, nabitawin ana. Nung sabi ako, Malit pa mo ko kay okay dito. Dili kay papangita tong mga gision.
Okay na dagang SARS. Nay, pasya kay napadung diri. Uy, Hoy, ano na nasa gadin eh? Di ba king na naman ka nga din ka pwede makasudin he? Ha? ang korason ni sila lagi ni Pare Joaquin. Wan ana na mo ikita. Wan na kay nala mo balik pa kadis pangita ng kasunis. Time paragod. Unsa magigisgin mo balik dinhi? Unsay imong tuyo? Ay, saba, isa. Araw, kamaturan, maong kagi gusto nyo kamaturan. Alaw, gidadaan ta mo kamaturan. Oh, usaw-usag basa, tagsag litra. Ako? Imong ilaro na ng suwat-suwat? Si Joaquin na nagsuwat ana? Hoy, napatay na ni si Joaquin. Ngano gutang imo pa man kong ilaron? Ilad ba taon? Uy, gidadaan na kayo mong kamaturan. Nga amigo Miss Joaquin, di kaya po mo to. Naunsa may kalaban ba yung mga uloy? Unsay laban? Hamil be! Ha? Ako yung patuho na na. Na imong naong mingingilad kaya kadako. Oy, ang may patuho na. Nagimuhimol kay suwat-suwat imo ha? Nanawa na day, Carmela. Huwag nangilad ba ko? Tinuod. Iya gining pirma. Kawakin jud ni. Di jud ko mutuan na, Mel. Patay na si Joaquin. Ay, patay lagi. Pero iyaha, manggod na. Si Carmela na iniingo, no? Tuo na jud ko ani nay. Amigo gid ni silang Joaquin. Kay iya magud si gud tinuod ning pirma. Mutuod jud ka aning taong mangingilad dagnaw? Giunsa ka na niya pagsuwat? Gimato-mato lang? Ikaw ba dali agin nimong mutuo eh? Umot lang nimo. Kani? Umot lang. He? Tinoon na, lisod tuhuan. Pero kanang suwata, gibuhat na ni Joaquin, huwa pa siya namatay. Nga amigo, gud mi. Mangingilad jud kanda. Di na lata maglalis ani nay oy. Ako ni tuo man gid ko nga kawakin gid ni. Ay napagsigtagad na. Ato si Jose dito kang kigistorya ko na kanimo. Ay unya rap to nay oy. Kana sa Dali, kay ya. pangani mo. Tulumi, tulumi. Sige ali ta diri magistorya. Ahak bilang pagkabutang nga eh. Imo man itong gi-apel eh. Ipasidan na natin kadaan. Ayaw itong gi-apel. Imo pag yung gi-apel-apel to. Kalagot ang bata ka eh. Daan pag lagi ko. Ang bi. Gusto mo madali. Gusto madali. Gusto madali. Nga mo sanay na yun. Diriyo tang matamparusan. Saan na lang kanato ini eh. Ay. Imbis mo tabang na to si Arlene. Ikaw sad. Way kumpas. Gapataka ka lang tabi. Tanawa ni karon. Balik ka sa uno. Kanos amli na nakadus. Pero may mata nasa sugod. Pamaasa ni mo na eh. Dalion ni mo ba discourage eh? Naku next move na eh. Next move. Tingali unyag malas move ta na. Maputla na kita sliu ka na dong. Unsa naman sad na? Imbis unta makatabang ka. Imulay nung sugamak ka ni noon. Nay, May nalagunta to. atong gawaton sinang Arlene. Unsa? Kawaton ba? Nya, imong idagan. Di lagi nakapas ni Bado.
Tarong ka manulti no. Kuwaton. Nga ikay bit-bit. Kung sa'y pagtuon mo ni Arlene, ito'y, madarag bit-bit. Tabag. Ano day ito eh? Di di mahimo. Mahimo man. Ang ito'y, mahimo makawat. Ang kawat ganit dong, sama ng mga butang. Balde, langgana, sundang, kana, pwede na siya makawat. Therefore, I conclude, nga kanang tao, dili na pwede makawat. Sabot ka. Sayop siguro ka na eh. Ngano lagi na si Pipi, iyaling gikawat sinang tiri. Di din na mahimo. Nahimo man lagi nila. Saan eh? Di lagi. Wala lagi nakawata dong. Ang buot siguro ni mo ipasabot. Taban siguro. Pinagtinapan na naman to sila. Gisagunsan eh. Kawat taban. Sa masugot sinang Arli. Di lagi mahimo dong. Kay gugdong tanoy bado. Mahimo ayaw sinang Arli na eh. Masugot lagi na. Basta maguwat lang ka. Kamaayo biya ni mo musulti. Muram kag korek. Ang buhato ni mo anak no eh. Muadto ka sa kasagingan. Kabiig yun ano ya. Unya, ako. Muadto ko niya ng Arlene. Ako siyang pukawon. Siyempre, nagin na siya mga butang. Ako siyang tabangan. Unya, mag-abot mga tos kasagingan. Sama ni, kadali anak. Pero dong, mahitabo na ba? Asam sa nato taguan. Kay salig na eh. Doon na kaldiro diyan eh. Dako anak. Anak sa isulod na eh. Kay nahak yan yung bata ka. Kasi pagtuo ni mo ni Arlene, manok, apoy di ni mo ilunod, yahuman, haonon, tao na dong. Yabag. Kung saan natudugay yun? Masang lutanti, dili siya makitaan. Ano lang na dong ay? Miligro tayo na dong. Isog na ba kayo sinibado? Isog pa sa tabako sa Carmen? Siyang nga eh. Ang ngayon unta kay mo iparis. Nya, nindot sa gayong anan na kay kuyog diri. Ayo, lagi unta. Pero unsaon man dong, doon na may babag. Unsa niya rin siyang puli? Na. Ay na lang pag-expect atong angkol dong. Tingalig, gahantak pa to. Sugarol ba kayo tugnaong? Sige lang. Kailan ka bala ka dong. Nanginayan na ko na itong pasabot sa bato. Kasabot na lagi na. Malukma, lagi na iyang kasing-kasing sa madugay. Wag ito malimot yan, tapos bongbong itong kasunisa. Pero ang saon nga, ako nagbiparal ato, good kay. At isa pa may magkuhan na ato nga. Saon si Joaquin, wa naman niya. Dito rin ito sa bongbong. Na, nakalit lang kawag ang butlan. Di ba ka ang nabandira nagkuha ato? Malagmit na labhan to. Na, itong laban ko. Pero nga nung katong kasunisa, manggid imong gipangita. Nga, wala na ba kung nakakita atong asa to ron? Na ako may daghang kasunis niya, kato na lang. Na, mangita ta. Dili na pwede lagi day. Kato lagi ang gitugon. Kay mamatay ko na ko, maot ako sa lubon. Binangga giday ko. Kay misis kong kamatayon na ako isulob. Grabe pangandam niya. Na may kasuod. Yan katong masadyong kasunisa. Uy, kato dyan ang giingon? Mo mo kita ni panugon sa patay. Nya, hindi na ito na tumanon. Unguon lang nungo. Oh, sa Ay, kung nani. saan ako pagpangita, baka dyan dito. Uy, ginoo. Ay, kabalaka lang. Makita na lagi to ron. Ingna ko nung nga to si Talia, waba ko nung siya kautaw. O, day. Bago pa man to katong hangay sa bongbong. Ingna ko mo. Lakaw. Kasi na. Ay, naara lagi to na yun. Basta wato lang to ilabay, naara gito. Patawag, tambay pa day. Asay maayo, ani. Masig na pa kay lakaw. Balik ka lang. Ako, pila ka. Okay ra ko dire. Buto na to.
Sige, makita na siguro turon ay. Nya. Katong masabi, kadaghan ang taga-sunis din ha. Anong serious mo kay mong duha diha? Unsa may inyong gisabutan? Ay da, parties butang. Ay na, pagkapil-apil diha, oy. Excuse me. Hoy! Asan ba? Busog ka niya? Kuyog, me. Si Kuyog. Ano man, buot ka. Inyo ang balay. Katarong lihab. Mas gawat ka na. Ihatira. Nahinaya ko ha. Kaning naong kakawatan. Abusado ka, ha? Bago ka na salta niya, samsamog ka. Ay, kung samog-samog ka, kay putante lang tuyo ni Carmela. Gampi ang namin pinitik si Mondila, do ha? Og sa in English, Bob. Ay na lang. Nganong naibong kang na akong nana ko'y katungod ni Balaya. Kaya ba na to? Suod kay me. Mura may magsuon. Yati na pawaong ulit mo. Who are you? Ha? Uy, ngayon amigo mo, sabi labot ako. Ha? Huwag ka magtanaw sa mong lawas? Yati na. Huwag hindi ka masayo do. Nanugo na ko sa paring wakin ako. Ngaway pa doolong laki ang Carmela. Kahambog kiro ko ni mo. Huwag ka kibaw? Wa! May nang masayod ka do na ako ang musul na ba ni Carmela. Puli ni si Joaquin. Is that so? Ngano? Imposible? Mission impossible ka na. Kay nagtugon sa paring wakin ako. Nga ka na si Carmela. Huwag ay mapuli siyang kasing-kasing kundi siya ra. Unsa? Mupugong ka na ko? Mubaba ka? Relax lang ba? Relax lang. Klaruha na lihab. Naruha. Pagtarong ha? Nagtarong dito ko. Tarong ako niya. Kalma lang. Dili niya akong mando. Kampariwakin eh. Patay na siya. Di na atong balik dili. Ha? Wa gid ka masayod. Buhay mas wakin. Ya, asa ba siya? Asa? Ako. Og ayaw pagdool ni Carmela. Huy! Tuong. Natira. Ay, pagbiluan niya ha? Pagbuwag, Ramon, ang sa ano? Kuang guling dako. Kuanggol ay ko yung nagkuanggol ha. Kay giyon sa malita ka. Nganong may mo magkagay kay pulis si Joaquin? Nga naman day. Imposible day. Di ba day mahimo? Di ba day Carmela? Ingnan ang tawa na. Ang tanan may kahigayonan. Pero akong ipahibaw ninyo, nga ang akong gugma, tuara gid ni Joaquin. Og karon kay patay naman si Joaquin, ang akong gugma, ako nang gilubong kauban niya. Busa, kato mga nagtinguhang mga lalaki diri nako. Nag-usik lang mo sa panahon. Diyan na luya. Ito day. Tungkol suni si paring Joaquin day. Ay, kabalaka na to mo. Tabangan ko to silang pangita, kay dugay kayo. Aw. Jose, ano si balik-balik din niya? Kaya nag-usik ka lang sa imong panahon. Tablata. Mamay se. Ako maduring ba? Naglibog yung kunin mo. Ngano ko taong naglibog ka. Ngano lagi hindi ko maglibog. Nga naning kamot man yung kagmayo nga makuha ni mong karsones ni Joaquin. Naning kamot yung ka, naninguha yung kagmayo nga makuha ni mo. Kuhaan ba ka nang tugon man ko na siya. Naanap ginang importante mas tugon gani. Himo ginang tumano naon sa man ka. Ano ko na. Pero importante makuha ginako tong karsones tinuod. Time para god. Ngano man? Nganong ipakuha magyud niya nimo? Basta mauna lang ko tugon. Mauna itugon. Kung saan naman taong ba? Maog yung ka na. Doon na ginahinungdan nganong ipakuha gina nimo. Maor lagi na. Ay lubugan yung ulo. Sa?
Kom to ana eh. Wa na lang inungdan. Kaya nga nung ipakuha ang ginani mo ang karsunis. Masiglaban to na ko. Panay, ko kuto-kuto sa nimo utok. Tana. Buang tawanan nga nakasulti man siya si ato. Ambot, hilas kita na. Mura magsihari din eh. Gibinuangan ra siguro ka oy. Pero ngano nakasulti man siya ana nga siya mo puli ni Joaquin? Mura dito binuang inam. Tinuray kitong iha. Da, ay tuoan na oy. Tuon ka tong tawhana. Naong ato, mo mo puli ni Joaquin para Carmila, ngay naong ato mo sa gukso. Yung madlo ka mo ay kariban, o gay Ginoo. Ay kadlok, wapo ka, mitsura ka may barog. Tanawa tong naong nato yung barog, mura betaw tong nuog ikumot. Kalagot magod. Hero niyo. Murag tinuod yan mo ti. Lang tuhan na. Ay, ayaw nagbaliha oy. Ayaw tong tagda. Ngita lang kita sa gigayon aron makaila din he. Ay, ngitam to sa karsunis ni Sir Joaquin. Chaong ka to niya. Kasunis lang yung gihapon? Huh. Masangil lang ng kasunis ay. Pag makuha na niya yung kasunis, ibalik ya. Kunya, mabalik na po diri, maniid na pag unsay makuha. Kadugayan na ito mga awat ang gito diri. Gawas pagpangilan. Si Carmila sad. Tuon sa dayon. Pangitao mo kanyang karsunis din. Iyas ko itong ihatag. Pailad na siya. Ambot ng bayhana ay. Tuo man sa dayon. Jose, di na lasa ka ha. Bisya! Oh, Nang. Kana ba ang tawag magangyaan din eh? Nang gawang kigla nang naong murag nasunog nga, murag padong uling. Ay, naku na napasudlan din, di be? Kapila naman ko nagbaod ni mo, ana nga, din pasudlon din he. Ingon man si Inday na pasudlon. Hala, butang na to, si Inday. Ako'y masulti ni mo, kanang gate, ipermi nagkandado ha? Di ko niyablihan nga pasudlon na dire. Saman, gusto kayo kayo kong pagawason? Maikog man sad ko nang. Suod man ko na sila ni Sir. Pagka-ignorante yun ninyo. Huwag niyo gamitin yung utok. Huwag pagani mo kailaan ng tawhana kung unsa, kinsa na, diin agikan. Magpatuyan ng pasudiri. Tinuod siguro nang oy kay doon naman siya kamatuuron. Otro kasab. Mutuo sa kaato yung pangilan. Maalag mangilad to siya nang oy. Basta kami wa may magpailad. Ano mo sa tug tinuod ang yang gisulti? Say din, huwag kayo utok! Ha? Kung nga ko'y utok, si Inday Carmila, kuha sa'y utok, kay nituong man to. Pareha mong duhaway mga utok. Unya nga akong gipaod nimo, tumana gud ha. Din makasod ng tawhana diri unsa nang naunga ng ginam, di masabot murag agwang. Ingnan ka. Magtuman ka sa gusto, bantay ka lang nako kay gait ako di ang punuan nila pahulmegasan pati ka. Matunin na ha. Tita ba ni mo tubuang nga ka? Kung naman day pakalmigasan ko, magdama day kong kasukar. Butang na ko tungod para di ko lumigasan. Tita. Jose, kung sa kahal, tabanan na lang dito. Hindi lang kagantaban. Apurado na mo kay Kiko. Ingon siya, tabanan na lang silang Arvin. Masawa gito yun naman. Magminyo man di tayo ng taban-taban. Kilain kay na. So ka nakalain na. Kabaw ka na yung tatay ng murag tigre. Sagdi ilang gud na siya gud. Madugay di ay ta ini. Unsa man sa atong dalian nga bata pa man sad kay ko. Unya ako, Hunungin lang sa ihap imo edad. Alin, asa mo ka? Sa merkado may paliton ko. Ayaw pagyabag-yabag. Yabag-yabag day na. Ngandu naman jud ko'y paliton sa merkado. Unya, kuyugan di ka. Sa man di ay. Ayaw pagpakuyog kung tinaraw ng imo. Ngano,
Wa ka katultol sa merkado nga magpakuyog pa man ka? Ubanan lang nako noy. Kay daghan na ba kay irumbo ang dire nagsurusuroy. Tingali unyag mapaka na siya. Ayag mo ni Manoy diya ha? Taparuson ti karon. Ay nga naman di ay. What's wrong with that? Pareha sa tag-edad. Ipila hindi ay mong edad. Magkuha ka na kamay Arlene. Bilang gamaya. Ay nagpangutan na. Amo kong Arlene. Nakaw na Arlene, para madali ka. Sayo ugma ha. Kaya mo sayo tagbiyahe. Rahin ni tatay ni mo. Asa man? Ugma mo sayo ta. Moadto tas Balamban ug Asturias, mag-deliver tag mga tambal, Omega painkiller ug President oil. Og uban pa. Mga tambal di ay? Haplas na day. Oh, daghan nanugon didto. Hasta sa gali sa Negros, naiga-order mo adto sa ta didto. Ay, wag daw ng negros good. Hay naman ito yung suki sa itlog. Ayaw pagbuot, kaya ko gisildo niya, dili ikaw. Ano to? Magdali ta. Yan, saan ka man ron? Abot mo siya. Siya ka muna. Yapag. Anak mo ng palakiro. Uy, pili sa ikong ngayon na palakiro. Ako, bisag di ko palakiro. Magsilos ko. Pero, mas katarungan na ay uyab buta. Diba? Ya siya. Saan lang uyab na siya ni mo? Wa oy. Diyo ganan anak niya. Ano, magibid-ibid lagi na siya lagi. Mura mo siya girong kagiron. Yabang tawahan na. Niya, okay ra ni mo. Amuadto ra ba ko numog Negros? Layo na ra ba kay na? Niya kamuran to ha. Ha? Okay ra ka na? Balhin na lang siguro klaing trabaho tayo eh. Hindi ko mahimutang na eh. Mo lagi. Pero gagmay ng manggod kay nagsugang uban gud. Arang-arang lang ka sa ilong no kay 300 ang adlaw. Ay, kampay kaila sa IPI. Sir Tito, apply na lang ito. Kay sana ka ng lunglong, palakiro kinda ko. Ang dig palakiro ba? Nanyag dagiton ka. Tan-aw na to kung makadagit ba siya. Ay magpadagit sa day ka. Di man. Di man. May makatanaw na to, makadagit ba? Kibaw ka ng lunglong. Ang may pagkabanog ug naong. Ayo! Neighbors! Ayo! Woohoo! Oh, sir! Ano ka? Ni ako kay magpahibaw ko nimo. Nga ugma pohon mosayo mi ni Arlene. Moadto mis Balamban ug Asturias kay mag-deliver mig Omega painkiller ug President oil. Tibok adlaw ka man ito. Oo. Pero ayaw ka blaka kay pista mas Asturias. Libre man ikaon ana, di mi mga pasmo. Kay daga maghikay didto. Malagi, timan na kita na kong anak sir ha. Oh, labaw pa sa timanon. Pinangga nga na ako imong anak oy. Pero ang nakadaot lang kay magsigkuyog anang driver sa kadsikad. Ha? Taka to ay, nasugatan ako. Trato naman siguro nando ka. Bato ko. Sabi niya ay, ano magsigim na sa kuyog? Badlo nga lagi na. Kadi ko gusto nga akong trabahante magsigig kuyog ng laki. Suway bita na batagot, tampaling mo kung abot ron. Sultihi, unsa may makuha niya anang driver sa tricycle. Ganahan ka? Nga umaga na mong driver sa tricycle? Sige nahan. Itayong kuno ng bayana, maura iya. May pa'y mamunit na naglata si Arlene. Kaysa magpunit siya ng driver sa tricycle. Sa amin ko sir good. Daga mo sa mukan sa amo good. Musurop ang dugo, basta mo arena ng tawana. Basta og pa ha? Usa Yumi, layo ra ba itong Asturias? Ay, dugo sir, ako na pa sa ihon. Ako sa huwaton din sa kalsada. Si Gawas, Sige sir. ito na ko. Oh, kamusta man? Wow, uy, Masay wa. way kita. Masay wa ikita. Iya pa ko na pangutan ng mga ang labandira.
Wala mo pahinumdumi na ako gisabit dito sa kwarto ang akong kasunis. Nakainom-dom lagi siya ato, pre. Pero wala siya magpakabana. Bito ang labandira na lang yung pangutanon. Pero kung kamot siya makitaan to, pre. Imposibleng mawa ato eh. Di ito mahitabo mawa ato. Naaragon to suod sa kong kwarto. Ako itong gisabit. Nabalaka lagi ko, pre. Kaya wala magkita. Ang ako lang, nag-isip atong ticket. Pero kauban may nung turon. Di lagi na mahitabo. Minong may baong sa kang, hindi na may tabo. Oh, ano di man? Bagugod to. Ako na to'y sulob. Kaya para pariglata, ang problema, nalingaw akong pilot atong luto na ticket, gibutang na ko sa plastic, ako gibutang din sa may kuan. May unsa ni napitan din sa kilid sa... Sid. Sin ba na? Oo. Dito na ko gibutang. Para dili mabasa, bisan lapahan pa, dili maunsa. Gisiguro na ko, kay maong kano'y rigla, haro mo daog ko. Na tinuod man yun. Ang kadaot ni mo kay dito ba dyan mo gibutang sa sid-sid? Kung may butang sa pitaka. Oh, parigla man. Hindi ako kitinood, oh. Oh. Uy, Buli-buli. sultihan na ka, pre. Kung nakaiba pa ko daan, namudaog tong tikita, di ko to isinsin sa kung, kuan, di pasal diri sa kuan. Karsunis. Karsunis. Ari ko to ibutang sa kong agtang. Papilit ko to. Tanawa na nila problema. Nagmayon na nila. Oy, iba ka pre sa ito himoon. Suod na maghamon ni Carmela. Sige lang adto. Kay mo, tungara na ang tikita niya. Asa na akong karsunis. Pero mahin na lang, pre. Kaya nito, imong misis nga, imuwag itong suwat papilis o ang pirma. Pero ugangan ni mo, pikat. May paitugas, kalansangan pa. Di gyud mo to, Ay, na akong uga nga. Basig dahil na. Kay daan ginagahi panas magkuno. Samo tay, driver ni mo gani kalami yung suntukon. Ano? Tuwa pa dahil dito. Tuwa mo lang. Niingon pa siya nga, iya ginang pangusagoon si Carmela. Bisag unsa pa'y may tabo. Mayo niya aslon. Asar man na niya siya. Ang gatya. Nag-uol pa niyo pagkabutang nga ba? Inyo naman. Si Tulumi ba? Yung tiyo ba? Wala ka inigbunta niya. Muli, kung dili hapon, gabiin na. Ano, minana namin siya? Gusto ko kay Banggang. Sukad lang nabanaw siya. Yung anak naman siya. Lagi kayo siya kausaban. Bukan siya mang luod siya. Ano maluod man yung taon siya? Ay nga, huwag man mausap akong pag-atiman niya. Huwag man lang gyapon, atimanon ako sa taro. Kalain sa tiyo. Karoon mo siya sa maging-anak. Muna siya pang mahal ni mo. Wala tingali. Basin lang siya, baka ka na nakita lang siya babae nga mas gwapa, panimo ka na mas, ano. Masa siguro eh. Makita ilong ato, nagkatag mo lang ito. Apa ba kayo mo punit ato? Gilan siya, ikabot tatay, ato dyan sombong. Sabaan dyan na tatay, ron, ikabala ka. Aris ako siya. Salamat doon. Ayaw yung surrender, pre. Pahit yun. Unya, kung kinsa na magsamok-samok ni mo dito, sunto ka. Bahala na, napuka oras, pre. Mga hubag na mo kamot, pre. Mauna yung tabi na to, pre. Apirkat na to, pre. Samo na nga lagosip, pagkahilas, pagkatawaan na lagi. Uy, pre, tingnan niya siya, ha? Inginli na. Tingnan siya na ako naman siya ipapahawa niya sa Mumbai. Kaya natakpan ko na siya pamuso sa asawa. Sultihin na yun. Hilas kayo na siya. Sapot kinsa man na siya ba? Tuwa siya nahadlo ko niya. Kana, pre. Huwag siya nung kumahadlo Kana, niya. yun, pre. Yatira. Oh, may dili man ipakit. Yes, Oh, Igos mga flip and right yun, ha? Ang ayag, pre. Oh. Sus, pre, ayaw yung pakupil, pre, ha? Butang higit na yun. Pahari-hari siya. Pero, di na lang guro ko manumbag, pre. Ano man, hadlo ka niya? Hadlo ko. Laing eh, pre. Dili ko taga diya. Di magsumbagay, mis yung balay. Pre, sutihan na ka. Mas naagi katungod, anak, kaysa niya. Nga naman. Oh, naago kay
papilis na gipirmahan ako na pwede ka musud gawas niya sa mga. Siya, wago na. Ikaw mo akong right hand. Siya, way bali na. Ito na. Naghahanap ang samok ng panahon na, pre. Ano man? Napay birthday. Sus, kasi pagulbol, kinaka ko nung tigisabutan, ng negosyo. Sa may labot niya. Nadi mo to. Kuyo ka ba dyan ako? Ha? Dito sa Samoa? Wa mole, o wa ko mo gawa sa inyo. Sa kung tawhan na agad. Bert, magkaha ka tong kalab. Oo. Lain ba ba? Tamo ka hasol sa gintawahan na. Kuy daw, ha? Kalag si Bert, ayaw ginasulti sa itong sikrito. Wa, pre. Rado ka ni. Sa giunsab ko niya pugos. Wa siya makuha na ba, pre. Sikrito rin ko niya kumura. Oh. Bantay yun, ha? Yan ka na pa si Bert. Makrito naman na, maldito yun, ha? Kinanghuam na akong 3 mil. Ako pa'y tikasan. Bantay yun, ha? Di rin ba di mo to, wa ko na tayo sinabutan. Kasi nakasabot po siya. Natawahan na. Pasi nahibuong hinuon na siya, pre. Anong sige kang pangita sa okasyones? Maogi na, pre. Kinanglan mangita yung nagpaagi, pre. Nadigyo na siya kakuyog ni mo. Maubitan na, pre. Akong ginuktukan ka ron. Sa ko pangitag paagi nga. Makalikay ko anak niya. Pre, duula lang yun na si Carmela, ha? Yasalig lang niya. Yadat na akong pangan. Harun hugot yun na yung pagtabang ni mo. Maubitan na akong gibuhat, pre. O niya, pre. Ang problema ni mo si mong asawa. Kamusta man? Nindot eh. Nindot eh ko pinagagrabe. Ano man? Di na siya gustong maglako-lakon ko taga-adlaw. Dinoon. Looy po dinoon, pre. Looy yun, pre. O niya, ang sapi kasi mo pamilya. O mamamay, gikontrahan ko sa masilingan. Si Bado. Sus, ginoo ko. Na, nagkagubot, nagkaguliyan. Sige lang, pre. Sige lang, pre. Masulbar na tanan, pre. Pag makubra na ako ang ticket sa luto, pre. Sulbar na tanan, sulbar. Moro ginasulbar, gitinood. Kalma lang, pre. Ikaw, parinduring, og tulumi. Kalma lang, ha? Kay dual SIM man mo. Ha? Dual. Sulbar na tanan. Ha? Kalma lang yun. Pailob lang. Sudla. Sulbar na tanan. Sudla niyag virus ba? Musod na ang virus. Padiswido. Balik na sa uno. Laban na yung ulo lang. Pagdali, Arlen. Pagdali, ha? Tatay ba ya, uy? Meron kang padali kong juta na niya. Tutubag pa man yung kaoy. Dili si sir mong gahapon sa buntag. Nagpaibaw nga layo kung biyahe ka ron. Pasayuhon ka dito. Kibaw na ko anak tay. Nagsulti na mi anak. Di man tagi kong sugot nga maadtog layo. Ay, sus, balibad ha? Di mo sugot ka ron. Di mo na gawin. Ganun dig agaon tay, di na dita pwede makabalibad. Ayaw rin pagbalibad. Di na siya mo na gawin. Malapit, maparahot ka ng kalaki. Kinanang kag trabaho. Kaya ako rin sa nangita sa atong pagkaon. Auton. Hadlo ko pa auton. Ikaw ba? Kanay mong katarungan ba? Adi unod. Pag-auton. O pagpanood ka, pero sa matong kanon na. Sa mo tagkaon na, ha? Tatay, uy. Tatay, oy. Ikaw ba? Sumabihan ka yung dako na? Wa man na sa mong sabot tay nga maabot mig layo. Ang iyang negosyo mga itlog ra. Pero anong maabot mi sa Balamban ug Asturias? Maabot ang naabot mong layo dito sa Balamban o sa Asturias kay ito ay dagang order niya nga Epicacent Oil o Omega Painkiller. Mo na, ay gisupa ka, ha? Tatay sad, uy. Patay sa Roy. Hoy. Ingon ka sa Sir Longlong. Nagagot na ba ito niya mo? Ha? Ano man? Ano man? Kaya nakikuyo-kuyo ka ng putpok! Unsa may labot niya tay? Basta mo ka. Sa una na siya nireklamo. Nga di siya sugot nga magugugoy ka ng mga laki. Manugot ang magbuot siya. Ang dig kuyog ning putpot. Ina lagi ka nga di siya musugot ng tawanan nga makikuy-kuy ka ng mga laki. Ha? Di siya musugot, idili na siyang trabaho. Mo na hinungdan nga gidili siya susugot nga makikukuy-hugoy ka ng mga laki. Siya ilabot anak tay.
Mupa ka ba juga? Uy, labot. Nyo, sama na! Upot mulon ka! Wala kang trabaho! Kung sa mo daw, pati ka nun dire! Bahala siya eh. Sa bahala! Bisa ka kaon! Ano? Layo kay tagbiyahian siya. Oh, maato sa Balamban o Asturias, mag-deliver tagdagang tambal. Pero sir, huwag na sa tong sabot nga maabot taglayo kaayo. Unsa may naana, nga magsakay, matadi mata maglakaw. Dali rabi akong malipong. Di ka malipong, kaya ito tagis busay, doon na kayong biyahe dito. Pero sir, maabsin ang una ko karon eh. Ugma na lang sila kung trabaho. Ikaw mabot? Ha? Pero tay, layo kay dito tay. Mahadlok ko. Ayaw, day. Ayaw kahadlok, day. Di amang ko. Oo. Sige, ano? Di lagi ko tay. Dire lagi akong gusto. Ikaw, tampanaluti ka ron! Tuwa dito atong pangwartahan, day. Ah, basta di ko. Ito lagi! Mag-usama ka na eh! Ha? Magkutuwa ka ng potpot na eh! Kung gupti lang ko sa liog tay, basta di ko. Tukos ka nun! Ay, palabiin lang. Ay, palabiin. Pero sir, muuban ko basta pakuyog wala ni Miss Tatay. Kasi ako lang sa nang kuyugan ng anak kasi kaya wag mo na maanad malayo na ako. Na, ug tuluta. Bugat na magod. Basin niya maplato ito sa kenan. Napay kargaminto. So, madlok kung saan yung bata agad. Pwede ako lang sa nang kuyugan ng adlaw. Kasi si Karol adlaw agad. Sir, di ba? Sige na lang, ay. Ha? Kuyog mo juga ka. Sir, magilis ako, sir. Wa mo lang ko si Carmela no? Paman, Uwanan ko na eh. Hasta, nga nugod ang mga waman ka. Lago mo siya nagugod. Ay, so, ay nagtagdi ang kalagot eh. Ay, nagtagdi ang kalagot kay ngano. Di ako, mudipensar ni mo. Kinahanglan, katong akong gitambag ni mo, tumana gito pirme. Katong, basta kada adlaw, kinahanglan mo ari jud kang bisita, kapakita jud kang Camila. Para matuman ang pangandoy. Hindi na magic na, magkuha na yun ni mo. Ato sigog kadiyot good. Pilasar na paingon. Makuha ra na ni Mos Carmela. Pasensya. Para makuha gyud. Day. Day, Inday. Inday. Oh, biti ako sa mat. Tay, si Jose ba? Ito to na ko pasudlon. Yan naman ni mong mama. Mumay ni abi-abi ko na. O pa'y ni abli sagit. Sige lang. Medyo pagtagda si Jose ha. Kung suguon gani ka, ingna nga gisakitan ko sa nipon. Mulang. Puol ba kistanan? Feeling kistanan, murag gwapo. Ato ka dito, kinisod ko sa kwarto. Magawas lang ko itong pauling na to siya. Ha? Sige, day. Sige na ka. Unsa man na siya? Babay? Gwapa? Ngunit amigo mo, sabi lang ako. Ha? Huwag ka magtanaw sa mong lawas? Tamparuson di karon. Sa paa! Unsa? Unsa man na inyo? Karon pa mo siya sa maging anak. Muna siya pang mahal ni mo.
Unya na lang dong. Unya na lang nato siya sundi kung di na siya muhunong paglakaw. Himo ako to sa imong mahimo. Buhatang gusto nimo himuon. Unya na. Musugkab sa kang ilubo. Sus, bagag na ang tawana. Maglikay-likay na nako. Wag iuwaw. Sagdayin na si Pari During. Wa makilabutan na niya. Ano mo ko'y labot? Madunam ko'y katungod. Ako sir, prank mo sira. Bisag kag na ta. Sa una sir, sa buhi pa ta. Dakwar kay kagatraso nako. Ha? Ang importante ang tuyo ani akong pagumangkon. Nga gusto siyang makigminyo sa imong anak. Pasikulon tanan ba? Unsa pagtuon mo sa akong anak? Manok! Makita kay sabol kini imong manok. Ay nangarol pa magay na. Ikaw, pagitag lain. Ayaw ni akong anak. Ha? Gipulaan na giday ka na ako. Kinsam kang magdili nako. Gitogon lagi ko. Nya mosupa ginay ka. Uya, suya ka. Gusto ka kumbate? Tara, sumpag kita sa gawas.